Kabibo ba, laban ni mo oy. Palihog lang, laban ni mo oy. Palihog lang, laban ni mo oy. So hi mga kadayers, no? Palihog lang dyan karon ako sa Emporium. Today is October 10, time check 4:47. It's a Thursday. So karon akong gi-check ang mga tinda diri, ang mga kalo, no? Let's go. So diri di ay ang agihanan padung sa ako ang mayuhon. No, palihog lang dyan. So ang ako nakita kay duha na lang dyan ang nabilin. Walay nahangol sa pula. Nganong way nahangol sa pula. Pero in fairness, ayun, makatouch, no, kay daghan ba dyan kayo nakugi putang diri, nakalintaran itom, no, pero wa dyan nahangol sa pula. So karon ang ako ang pong buhaton diri kay mag-restock ko, no, so muna siya kung kuhaon ako mayuhon ng mga so karon mga day, since duha nang nabilin, mag-restock inyong ante, di ba, Laisyo? So karon ako i-priority ang mga itom. Pak putang diha. Di mag-goal. Ato tarungon diha oy. Alright. Balik ang akong ibutang na po diri kay 10 kabok itom o 10 kabok pula. Una siya akong restock. Kuno sa inyong ante. So 1, 2, 3, 4. Mga day, karon gikan ko sa ubos, no, so ang bro shape na rin siya sa taas, so nihapit ko sa akong third session sa BB Glow, no, kay inyong ante ni ato ba siya kuan dumagiti, no, ato ba siya dito sandbar, so nainitan niya akong naong kaya nga na mo ihaton sa akong naong diri, palihog lang gyud kay basig matsaka niya biyaan niya ta ana bitaw. So karon paghay sa te, paghay sa camera. Dito ka biyaan mo. Paghay si ate. Mga mater jud ang tanan. Mga mater ang tanan, no? Palihog lang gyud. Diba ang best results ani kay 5 sessions? 4 to 5. 4 to 5. So hapit na gid best result ning akong now. Kapila na na. Ha? Kapila na nga session. Third session na nako ni. No. So paki-view kang mampo dito, no? Magwapa kay na ning kam. Wow. Walang jud, no? So karon mga day, si ate, no? Ihang gipatukar akong kinsay para nimo diri nga kanta, no? Kaya akong i-flex ang tingog. Oh, nindutan ang tingog oy, atay. Oo, una pa lang. Atay kayong tingog, no? Mga day, as of now, nagpatukar ang kinsay para nimo. Shoutout kay Ilinduran diha, kabahan ka na. No? Pakilig ra sa Ilinduran diha. Kay pohon mo kalit ako whistle sa usod nga kanta. Char lang. So hi mga dino. Today is sa karon October 15 time check. 3:50 PM na ya, bago pa may kamatag yun, balihog lang jud. Aya modaga na may karon padung sa JRS kay mo ni siya ang first batch sa order sa mini merch nga akong isa, no. So gusto ko maka-witness mo ana kay first time jud ko na businesswoman, no. So gusto ko makita mo kung giunsa gid nako siya send, unsay proseso para makabaw mo para dili mo ingon nga scam ning mini merch, no. Feel free to bash kung di gid nako i-send inyong mga kalo. Ay bitaw, no. So mo na siya naghulat na lang mi sa among angkas kay mo ato na din mi tas patan-aw ta mo kung unsa gyud. Unya majority sa payment sa mini merch di ay nga mga kalo kay sa Palawan. So ako nakakuha na jud ko suki card sa Palawan dito kay ang Palawan dool ra kay sa mong balay. So kun nay magpadag kwarta dito di ko mo adto. Grabe gid kay ko ang Palawan by dito ra jud ko pirme like 12 ka buok. Akong nasuwatan gid nga murag receive money, so mura na akong nabuang kami ni Jeanette, no. Mura mig nabuang na murag ang taga Palawan pud kay unsa day ni ma'am oy, unsa day ni kung unsa day pagtuon niya na mali og shabu diri. So kalma sa, no. So patan ta mo si proseso ana tanan, pero pending gyapon ang second batch sa orders. Ako lang siyang giuna ning kuan
ning first batch. And then na special pud nga customer from California nga untag maabtan ginamo og padala sa DHL kay basta California kay DHL man na siya, parang padunggawa sa Pilipinas, no. Nya nagpadagi siya dako kay nga shipping fee. So mutuod kong barang, no, kung di gini masening kalua sa California. So hinaot untag amo adya nang maabtan kay grabe kay ka piki mo oras kay bago pa jud mi kamata, no. Sala jud ni Roxanne tanan, no, siya lagi kay grabe kay ka sleepyhead na nadala na lang pud ko. Alright mga day, niabot na dyan ang mga angkas, no? So, padung mi sa JRS Gorordo branch karon. Ay, Diyos ko. Gaingon. Apa? Alright. So mga day, daghan jud kaayo yung packages padung Davao, Negros Oriental, mga na, no? Yan na po yung Manila. Daghan po yung Jensan, no? Palihog lang dyan. Busy kayo kung crush diri na siya nag-analyze na lang ba yun. Kapoy na bitaw ko. Grabe. Wife material lang eh, no? Wife material lang mga higa. Ano mga punan? Kapoy. Naituloy nag-order of bucket hat sa Kabibo ba. Kanya, majority nag-order of Kabibo ba nga baseball. Nung murag 10 kabok nag-order black baseball and then murag upat dayon sa red baseball, no. So medyo daghay na hangol sa baseball ni Ante. Makabaw mo kung original, no, kay naa may Meunnie tag. Napalihog mo dyan. Ako yung Meunnie tag. Palihog ba? Ako kaya nag-ipa-customize, no, para di kita maawat ba, di ginasundog. Day, no? Palihog lang dyan. Karon kay na ako sa Park Mall. Pag-view sa Park Mall sa for proof. Pag-view sa Park Mall. Alright mga day, kay karon ang media day sa kanang traditional nga horror house diri sa Kuan sa Park Mall. So karon ako introduce ako makauban, no? Si Day Frena, no? Palihog lang dyan, no? O si Day Round. Alright. So karon mga day, nakulbaan na gids ko. Kung sa man, mga matay na kita ron. Oo, kay horror, hindi naman ko na horror house, no? Kaya karon kay ingon pa ni Kuya Matt, which is siya ang organizer aning kuan daw, kaning model ni siyang pinaka hadlok sa history sa horror house diri sa Park Mall. Nato mga kapaubanan, no, ng PFF TV ug na si Angela Morales. Mag-hi sa akong na Angela. Ano tayo? Briefcase. Briefcase. Mag-hi ba na? Hi. Mag-hi diri ay. Ay, na si Jay Ate. Tuloy, si Kinsay para nimo man din. Uy, pagkuhan sa tamang unboxing. Ay, day. Briefcase number 9. Ano ba, day? Ang sulod, pack. So, diba? Day, nalagyan to yung Day. Day, ikaw na siya makabasaan ni Day. Ikaw na makabasaan ni Day. Chocolate, Day. Chocolate. Pwede ka na chocolate na. Oo, na flashlight. Di mag-uol. So, ngit-ngit din siya dito no, kaya nagay flashlight. Day, pagsulod pa lang nato, Day. Magkana na to, Day. Magkana na, Day. Mura ka na saryo. Ano na? Ano na, Day? Yawa kayo. May pwede manumbag sa sulod. Kung makasama ko, makabayad ko. Maray ako. Promise, may box yung bagon dito. Uy, Rap, ayaw kikbiyan ako, Rap. FO na kita. Dili mo sulod? Uy, ang manulod na may mga day. Nagsayop na niya nag. Musulod na may ayaw kikbiyan ako, mga yapwa. Pwede magpiyok doon dahil ayaw kikbiyan. Ayaw kikbiyan mo ng tuloy. Ayaw kikbiyan akong nyawa. Na. Uy, dili na ako kaya yun. Dili na ako kaya yun.
acting, pang dramis. Amazing. Yawa kay kang kadala na mo dire. Ayaw na nagtanaw. Anak lang. Sige, muna ka. What is it? Gusto ko bawi, I'm sorry. Basta ang content ko rin dahil pag-short. Okay, gusto ka ang uban lang sa muna. Una sa uban, okay na? Asa ako na sa kakuha. Oo. Sorry. Di pa na ako kaya. Ang uban sa... Ay, sa karita! Ay, kumaksag mayo man! Nakakramdam ko! Oh, lagi. Walay ko si Aiha. Wait. Bye! Kubo! Sige, sigaranda ka! Subangon na ka! Kami maloloko! Ayaw ko sa inyo! Kainit pa. Ay, sigong piyong-piyong pero madunggan ako sila. Yung voice ba ang mga kwan sa ako, Aday? Nag-open ka guys. Sa last na ko na-apply ko pa. Let's get acting sa mga no? Pang dramis.